siya ang parola. Agoy, parang natatakot ako sa tubig ba. Kusog kaayo ang sog. Banda-banda. Mga baroto. Uy, taga ka diya. Mga balay, hagbong kaplay. Morning sentro sa Lianga mga guys. Nawa si Play. Nakurbaan ko. Ang nawawalang bata. Nahanap ko na. Guys, tayo pambot ng dagan. Sa may kasolte. Pamalit na mugbuwad. Basi gusto mo uy, Play, basi mo kon. Ako maninervyos ba? Bulad dare. Buhat nimo? Kanang sap-sap og dahon tubo. Tag 50 Saan ang dahon to? Unsa nang dahon tubo? Dahon sa tubo. Dahon sa tubo. Dahon tubo. Nataas kaayo. Taas kaayo. Oh. Muna siya ang diwit-diwit kung sa agusanon. Kung sa agusanon guys, diwit-diwit. Dari sa Lianggahanon. Islang lagi ka, Dory. Dari sa Lianggahanon, dahon tubo. Pilang kuan? Repack sa buwad. 50 ra guys, barato ra. Daghan na siya. Daghan na. Kung nay mo order, free delivery ba na siya? Kung gusto ninyo mo order. Mahulupad ng susi dito sa dagat. Isa ba ka? Basing gusto mo mo order. Ay, nag-iit siya ng susi. Kaya mulukso na sa dagat. Basing gusto Kita mo ka mo na o order. kusog kayo ko, no? Bawd. Basing gusto mo mo order guys, message lang si Mildred. Uy, mahagbo na sa play. Maulog ka. Pwede diyante. Pwede i-GMT guys. Kung taga COD. Davao mo or Si- taga Maynila. COD. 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 Maulog ka ba? Karon guys, mo adto na mi kay magluto mi saging kay magkilaw mi kay mo adto mi kay mga hangover mi. Balik na ay kami guys. Ang isa ba kasi yaw-yaw? Ang sa'yo gingon? Uli na mi guys kay magluto mi saging, magtimpla mi kinilaw, kay maligo mi dagat kay tungod hangover mi. Na. Sa among giinom gabi na tuba. Yaw. Red wine. Basing gusto ninyo guys, mupalit og red wine. Message lang mo kay dalhan ta mo tagag agusanon basing gusto mo.